Okay, mayong mudto na usab karaton tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Miyerkules, no? Pizza 20 na kini mga higala sa bulan sa tarong bulana Agosto. Aboy na mga higala, salamat kayo no niya napunta sa ato ang programa sa Teleradyo Kimanusab sa Radyo Bandilyo. Hala no, kumusta naman mga higala kagahapon? Aboy no, daghan po may nahisgutan kagahapon mga higala, daghan kay pasalamatan, daghan pong gisulti ka na mo. Usag yun sa mga gihangyo gyud kanamo pinaagi sa amo ang Vicar General si Monsignor Christian Durango. Mao gyud nga kami mga pare maghimo na sa amo ang PPOA, no? Program Plan of Action, no? Program Plan of Action para sa umalabot nga kinibang para mo matanaw-tanaw sa umalabot nga mga kura paruko kay sunod tuig mga higala karong Abril 2026, mga kuan na ba yan, may ipangbalhin na ba yan yung assignment, no? Ibalhin na po may sa laing mga parokya sa muna nga gusto ang atong sa lahorong obispo nga doon na dyan may accomplishment report, no? Kung sa mo ang nakuha na nahimo na unya ug unsa na po yung planong buhaton, no? Para maogyapoy kuha ang base unya sa umalabot nga kura paroko ana, no? Niya ubay-ubay pagyud pod mga higala nga mga kalambuan, no? Sa September pa hinoon pero hapit na ano pa niya kami pong kuan nag-schedule na pod ang amuang retreat karong November, no? Hapit na pod niya gi-schedule pod ang mga kalihukan karong October, no? Sa amuang kining gitawag og reunion, no? So daghan pa kayo. So ako lang unyang ihinay-hinay og pahibalo ninyo mga higala, no? Ang mga schedule. Abi no arita mga higala sa ato ang kining CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Abi no mga higala, CBCP usa ka pari nga miyembro sa SVD o kining Society of the Divine Word or sa Latin pa Societe Verbi Domini, mauna karon ang manager, no, sa Radio Veritas Asia or RVA. Siya mao si Father Filmar Castrodes Fiel, no? Gitudlo siya ni Cardinal Jose Advincula, ang chairman sa Philippine Radio Educational and Information Center, no? Siya man ang chairman unya. Si Father Fiel lumad nga taga Kiblawan, Davao del Sur. Ya balita mahigan lagi kan sa Vatican, kining we must not resign ourselves to conflict and weapons. Nga sa ato pa dili kita muhunong sa atong mga buluhaton, di ta mo undang ba, di ta mo resign ba sa ato ang mga buluhaton bisan pa sa kagubot o taliwala sa mga dagkong hinagibang, no? Mao kana ang gitudlo kanato sa atong talahorong Santo Papa Pope Leo, inubanan usab sanglit sa binase usab, no, sa kinaiya nga gipakita sa mahal nga Birhen Maria nga bisan pa sa kalisod nga iyang nasugatan wala gyud siya mulunga. No, we must not resign, no? So resign mo undang na ka ba, ayaw undang, no? Bino arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Ang Saint of the Day nato mga higala, wala ra ba ako mandam diari noon. Ang Saint of the Day karon August 20, sigon sa ato ang kining listahan mao si Saint Bernard of Clairvaux. O sa pagwana Clairvaux. Kuan may gara CLARVAUX. O ato gining kuanon gyud pagbasa Clairvox, no?
pero kay French mo guni siya, no, muna nga kining ang pag-pronounce ni Clairvaux, no, Clairvaux, no. Yan natawo ni siya ni adtong 1091, yan namatay ni adtong 1153. Usa kini siya ka French, 20 ang edad, nahimo siyang mungha, nahimo siyang munghi, yan nahimo siyang pangulo sa usa ka monasteryo, gitawag og abi, no, abot. Niya protected the primacy of the Roman Pontiff. Oy, kung kini siya mga gala siya gyud mo nakiglalis, no, nakiglalis gyud sa matud pa katungod sa talahuron nga Santo Papa. Ya advisor to the Pope, nahimo po ni siya nga tigtambag sa Santo Papa, unya usa kini sa ka scripture scholar, theologian, eloquent preacher, ug matud pa renowned renowned humility. Yeah, humble, no. He preached for the Second Crusade, no. Second Crusade. Okay, no? So mao kini siya nga ato ang banggiitan pud ni mahigala nga mao si San Bernardo sa Clairvaux or Saint Bernard of Clairvaux. Okay. Nahala, no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabutuhon. No, ari kita mahigala sa atong istorya ginagmay. Kan kabahin ni akong istorya manghigala atong usa ka kahitabo ba do nay usa ka kini ba kahitabo sa samtang katubitang panahon sa kuan, katubitang panahon sa kini bang unsa ngalan ni sa pandemic, no. Ako naman na istorya pero ibalik lang na ako nga samtang nagkuan mi kay ginadili man lagi to higalan sa pandemic pa sa COVID ba nga magtapok-tapok, no? So nito man gyud pud ko, no, akong gisradaan ng simbahan o mga pila pud to ka bulan nga wala gyud mi kana bang misa nga dinaghan. Nang misa ba nga lagyo kaya ra gyud mi tagu lagyo gyud kayo nya imbis nga kami mag-rosaryo may kada-kadlawon kaming grupo wala na laman, ako na laman ug usa na ako kakuan nga ni kuan po ni sabat ra ba, do kuan may kabuk duha nga samtang ako ang nagkuan, ako ang naglead kay duha man mi laki man ang katong ni sabat. Samtang nagkuan mi kalit manghigala nga dunay misabat nga usa ka babae. Ya, nagtuora po ko nga naay babae sa among luyo. No, kay wa namang kunilingi lagi pero nakadungog ko nga dunay babae nga ni dunay babae nga ni sabat. Ano yung pataningon ko nga maghimaya ka Maria, mutubag ko siya Santa Maria ingon niya. Sige. Mga punto nga murag wala man jud kunilingi pud. Pero sa tinud-anay di ay wala di ay ito'y laing tao. Kami randuhan sa akong ikauban si Brad kining Gabriel. Yang nakanindot kay si Brad Gabriel wa pod makadungog sa tingog. Ako ra ug katong laing saksi dito sa luyo sa amoang dito sa luyo sa simbahan. No, si konsehal naman naron si Konsehal Jingumba. So nalibog ko si mahal nga birhen ba nagawin taon tong babayhana o usa ka kinsa mga misteryosa nga babay, anghel ba dagway to o santa ba dagway, pero basta kinaagi laing tawo gawas namong duha ni Gabriel nga nagrosaryo. Of course naay usa si Brad Jingumba konsehal naman naron, pero kuan gyud kanang wala gyud babae na mong kauban mo ni ana. So muna no nga sa akong pamalandong mahigala ang mahal nga birhen siya mismo mo kuan gyud mo sa ngalan ana mo magpakabana gyud sa mga nagsangpit siya ang ngalan. Okay, naamang gyud siya kung dili man ganito siya gipadala mo gyud niya ang usa ka anghel. O kung dili man ganito anghel mahal nga birhen man ganito. Pero at least nalipay sad ta. Okay, wala man ta sugat gyud sa mahal nga birhen personally pero nakadungog gyud ko siyang tingog. Si Jing nakadungog. Ang problema kay ang akong tapad nga nasa akong duol gyud wala kadungog. Unay na kuan din na muray gitawag na to kalainan ingon niya na. So again, mura gyud gyapon na no nga ang atong dakong pagtuo sa mahal nga birhen na gyud. Ang ako mismo
Akong pagtuo sa mahal nga birhen na gyud ugani kuang gyud hugot akong pagtuo nga mahal nga birhen mag-uban gyud kanunay kanato labi na gayud sa panahon sa Lisdanan. Muna ako ang experience. Happy no? Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Naari na ta sa atong topic na ta mga higala. Ang atong topic karon kabahin sa nganuman pader nga nahimong sala ang extrajudicial killing. Nganong sala man kining extrajudicial killing. Of course, killing itself, sala na gid na. Kay doon naman na sa kuan ikaunong nga sugo nga dili ka magpatay. No? Naamang gid na. Ikaw nung ba to ikalima. Ikalima man siguro to may higala no? Sa paha akong i-check may higala ha. Akong i-check. Okay no, so una usadaan sa dako kayong sala kay killing itself no ginadili gina bisan unsaon pa natong tanaw ikaunong gyud ikalima ikaunong manuon diri sa konsa no? Sa ito pa ang pagpatay mga higala kanabitang extrajudicial killing ikalima na isa nga sugo no nga dili ka magpatay no muna no nga kining kita sa ato diri sa Pilipinas wala gitay balaod nga nagtugot sa gitawag og pagpatay og silop kamatay kanang death penalty ba kay panahon pa ni former President Gloria Arroyo no gikuan na gid na gikuan na siya gi-abolish na siya sa Congress no sa June 7, 2006 gi-abolish na siya during the time of President Gloria Arroyo. So wala nga diri sa Pilipinas wala gyud tay balaod nga nagtugot nga mapatay. No, sa ato pa kung ang tungod kay wala man lagi na ang bisan pa og presidente mo ay magsugo panlitan katong panahon ba ni Presidente Duterte nga murabag do na pud siya mga ingon-ingon na mga hunahunaa ba nga mo lagi na mga istorya lagi mumuga na usama na ron sa matod palagi akusasyon di pa man sa kamuingon nga mao na gid na kay gikuan pa man lagi siya gihusay pa man pero usa na sa mga akusasyon bato kang Presidente Duterte. One of the accusations nga kining extrajudicial killing no so muna nga dako gini ka isang kasaypanan atubangan sa Dios tungod lagi kay kining doon naman lagi sugo ikalima nga sugo nga dili ka magpatay bisan pa og magsugo ka og dili ikaw mangunay pero magsugo ka dako gyud na siyang sayop doon naman gyud mo kuan pud manghigala nga mo musupak po ba aning balauda kay matud pa lagi bisan gani sa Biblia kuno gitugot man sa Ginoo ang mupatay taking sa Genesis chapter 9 verse 6 ingon man lagi nga ang mupatay og tawo patyon usab siyang isigkatawo kay gibuhat man sa Dios ang tao. Anyway, during that time siguro kuan na kay wala pa man si Kristo. So wala pa ni abot si Kristo, gitugot na siya. Pero pag abot ni Kristo wala na. Kay matud palagi ni sa Mateo 5 verse 17 do not think that I have come to abolish the law, but to fulfill the law. Kanang to fulfill the law, ang buti pasabot niya na paghatag sa hustong kahulugan. Naman na siya, no? Na do not think that I have come to abolish the law, but to fulfill the law. Pero doon na po yung musipyat, pag-interpret, may ingon nga, tanawa, di tumanon yun na balao, dili. Ni ani ako, aron pag kining hatag sa eksaktong kahulugan. Kaya matud pa sa Lucas Kapitulo 5:32, wala ako muan ni diri sa mga maalang sa mga mataro, kung dili sa mga magsasala, aron sila maghinulsol. Sa ito pa ang tuyo gid ni Kristo na ang tao maghinulsol. Yung saon man pag hinulsol ko atong patyon, no, diha dapit ang pangutana. No? Kung muingon ta nga patyon gid nato ning tawhana kay makasasala, kung saan ba pag hinulsol kung tuwa ka na sa lubnganan. No? Sumuna nga, kita sa simbahan Katoliko, dili kita uyon og death penalty,
dili gyud tao yun og abortion, gani dili gani tao yun og divorce. No, kay nga naman sama ra nga atong gisalikway ba ang matud palagi ato nga gibali gipasipadaan ba ang mga sakramento nga gihatag sa Ginoo kanato, kanada ang sakramento sa kasal o kanang sakramento sa bunyag o sa kabinunyagan na himot ang balaan sa dili kita pwedeng patyon sama usab sa bata sulod sa tiyan, no, kay ang tanang tao adunay katungod nga babuhi ingon niya, no. Sumuna nga si Kristo mismo niingon niya sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17, ayaw pagtuo nga may anhi ako aron pagsalikway sa balaod, kung dili may anhi ako aron paghatag niini sa eksaktong kahulugan. Ana, no? Mateo kapitulo 5 bersikulo 7. So muna, no? So mamingon man lagi si Kristo nga kanang wala ako moanhi alang sa mga matarong kundi alang sa mga kasasala aron maghinulsol sa tupa ang pinaka-purpose gyud sa atong Ginoong Jesucristo sa pag-ani sa kalibutan, mao gyud nga ang mga tao maghinulsol sa ilang mga sala. Sa ato pa, saan man paghinulsol ko natong patyon, ana na. So na nga diri sa Pilipinas wala tay death penalty, pero na problema lang tagamay panahon ni Duterte kay doon na magud siya mga pinulungan nga murag ingon-ingon pud ana ba, murag mutugot o pagpatay og tawo bisan pa kung wala sa balaod sa ato ang nasod. Muna gitawag siya extrajudicial killings. Gani usa na sa mga dako kay akusasyon nga iya karong giatubang didto sa dahig, no, nga kining extrajudicial killings. Ani wala ko niingon nga salaan si Duterte. Ang ako lang nga gipasabot nga unsa ang extrajudicial killing. No, nga sa ato pa mga pagpamatay nga wala masubay sa balaod. Ug gani diri sa ato wala gyud gani balaod nga nagtugot niya na. Sa ubang lugar na, of course, sa US na uban pa. Pero sa ato diri wala kay gi-abolish naman na June 17. June 7, no, sa to? 1906 na siguro to, no? June 7, 2006. 2006. Gi-abolish na ng death penalty. Pero sa ako na ginaingon, panahon ni kanang Presidente Duterte, murag doon na po siya mga mga statements nga murag nitugot siya o kanabitang extrajudicial killings. No? Murag niya, dili, aligasyon man lagi na. Pero man lagi na, needs to be proven pa na dito sa korte. Okay? No, din nila lang una kita kutob, ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin ka na to ang Diyos nga makagahong sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos lang ato ang pagkatekisis, dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.